Ay, giatik ra day ko ni mo, Renz. Pilingon man kay ka. Ang tunan ako imong ate oy. Bila na ko dala. Puto ug bulak. Kina kaya akong purma bay. Para kabila ba? Mukhang to na ko bi. Uy, Ding! Asam ka man to? Uy pa! Ay sa ko sa muka! Ay mamisita kong kang bila ba? Namuka, pagdali ha! Kaya ang kaba ba, mabulad! Okay pa, approve! Huh! Did you lali mahigog ma? Ay salamat eh, bulak! Magkuha sa kubi para kabila. Bila, paubuta ko kay mamisita ko si Mua. Ay salamat eh, puto! Dalaan din ako puto si Bila. Ate, kapalit ako puto eh. Ama kiti ha. Karon ka bila, usog-usog jud ka karon. Paita ni makahigog mata oy. Bila, may tagnaa karon. Aron nakatilaw ka sa kong dala. Dalian nimo makamiss bila oy. Lord, ikaw ray bahala sa kuha. Lah, si Renzoy man to. Oh. Si Bila na po'y tuyo ani ba? Asa day kagoy? Ah, diri ara magsoroy-soroy. Na si Bila dira. Ay si ate, wala man diri. Naman didto oh, daw. Na, palaw jud si Rinsoy ani ba? Impas jud karon Rins. Lah, naman lagi ka kuya. Sorry sorry na pod. Misita ka no. Mamisita ganino. Sumuka ni mo oy. Uy, hala. Naman di mango di bila. Dulo na ko ni be. Hi Monique. Ay nakulbaan man ko oy. Di man ko si Monique, si Percy man ko. Si ate kraman ti ka ato. Rins. Kasi masuko si ate ba? Para sa ako anak Rins. Ate kon manggay ka. Kabila ra ni oy. Yati ni asa pud ka. Sa man di ay ang ate ni mo Percy. Dito Rins oh, daw. Na, mao jud ang gusto na ako kabila ba? Kay kugihan kayo. Ikaw ba? Ayaw pag-asa ba? Nga magustuhan di ka. Ang bugas sud mo Rins uy. Pilingon mga ka. Ang tunan ako imong ate oy. Salig ka ba kay gwapo ka? Lagot man ni si ate ba? Kapuya manghag daw uy. Guto man kayo. Lah, tura si Bila. Luya ay, ang tuon ako be. Bila, Hala naa lagi ka Rins. bila na ko dala. Puto ug bulak para si Mua. Hala ka sweet na lang. Grabe ka effort ni mo Renz. Oh. Renz, dali na. O si Bila. Bila, I miss you. I miss you po Renz. Salamat. Ikaw ba, adarit kay ka? Adarit lagi ko Bila. Pero ikaw na jud akong gigugma. Mahal ti ka Renz, pero paabot lang. Okay Bila, paabot ra ko nimo. Salamat Renz. Bisan ko break ko, seryoso ka. Ngunit ti man bila. Way pobre sa gugma. Bila, pwede ti ka pasayaw. Okay Renz. Lah, bila, ang kabaw di ay, nabulan na. Yate, gikambyo mo ko sa trabaho.